Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumustaw. Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kinilang po niyo boss ang nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 28 na, buwan sa Hunyo, kung buwan sa Hulyo, tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Naguna sa atong mga hisgutanan karong buntaga mga higala, ikalimang zona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagahapon nahimong malinawon sigon pa sa PNP. Straight to the point. Kini human walay natala nga bisan unsang kagubot o untoward incidents tali sa taliwa sa pagkadiskubre og ingong improvised explosive devices palibot sa DOJ og Senado ingon man ang pagdakop sa kapin 50 ka mga rallyista nga milusad og lihok protesta atol sa suna. Straight to the point. Natanig pagtagad sab karon nga buntaga mga higala sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang human sa usa ka oras og 26 minutos nga paglanat sa suna ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ni ani kini og lain-laing reaksyon gikan sa katawhang Pilipinhon, lakip na nini gikan sa social media. Straight to the point. Iyahay lang mahigala og hatag og mga reaksyones. Mga opisyal dinhi sa Sugbo suportado ang ikalimang zona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Expected na mahigalas mga politicians nga human sa suna, support sila mahigalas presidente. Labi na nga kuyaw-kuyawan sa sila mahigalag masumbalikan. Straight to the point. Labi na tong uban mahigalan doon na mga kaso sa ombudsman. Straight to the point. Ayaw yung magsupak-supak na napita ha. Ato lang yung agi kataw-katawa mga sukintig paminaw. Pero taliwa mga higalas paghatod ni PBBM sa iyang report karong tuiga alang sa katawhang Pilipinhon, din lakip sa iyang naisgutan ang pagsiguro niini nga dunay igong supply sa lana sa Pilipinas. Iguman laing big time oil price hike gipatuman sa mga kumpanya sa lana karong adlaw. Straight to the point. Human sa suna may gala sa iyang pamasalig nga kinini ang okay ra ang atong supply sa presyo sa lana. Pwede na makaangkat mahigala sa mga silingan ng mga nasod. Pero kang arong adlaw mahigala gisugat na puntag laing increase. Straight to the point. Presyo sa gasolina ni saka og kapin sa 6 pesos. Ni saka sab og kapin 7 pesos ang kada litro sa krudo. Sus Ginoo ko. Samtang kapin sa 4 pesos ang kada litro og uminto sa presyo sa kerosene. Straight to the point. Mao ni mahigala ang kamatuoran nga angay na po natong sagubagon karong mga panahon na mga higala. Straight to the point. Samtang pipila kabahin sa suna ni PBBM nga miani og daghang pakpak, In fairness may galang BBM do naman pod mahigalay mga part sa suna nga do na standing ovation. Dahil daghang pakpak mahigala gumikan kay maayo pod mga kagalaan to nga mga punto kanaha kung matuman na gini kung tinuod na gini nindot, no? Pero kung istorya ra kutob medyo wa gihapon, no? Pipila kabahin sa suna ni PBBM miani og daghang pakpak. Mao ang pag-anunsyo ni ini gabahin sa gikatakdang pagsangat og multiple cases sa ombudsman ngadto sa ingigagaw nga si Martin Romualdez. Straight to the point. Mao gitoy una mahigalang bahin sa iyang zona. Kaya ang mga tao mahigala murag mo ay demand ang accountability. Nya unsa man na pag-accountability nga tuwa mahigala sa Romualdez so pa may kaso hangtod karon. Straight to the point. So sa unang part mahigala sa iyang zona didto
butyag mahiglang PBBM nga doon na patong-patong nga kaso nga ipasaka unya ang ombudsman. Straight to the Pero point. kana istorya pala na og gano sa anak mapasaka mo na ilaing tan-awon mahigala kay ang magbuot anig mo hinog ang kaso di pa mo hinog si Boying Rimulya raman. Atong pagtagad lumuntaga sa mga higala sa paguluban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nag-standing ovation usab ang mga nanambong sa suna dihang gianunsyo sa presidente ang pagtangtang sa systems loss charges nga apil sa bayranan sa kuryente sa mga Pilipinong konsumidor ingon man ang VAT niini. Straight to the point. Ano yung puntuha may galag matinood ni okay sad ni nga punto may gala sa suna ni PBBM kagahapon. Straight to the point. Samtang sobras katunga sa mga katunga sa 24 ka mga senador ang absent o wala mo tambong sa ikalimang suna ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kagahapon. Samtang presidential sister nga si Senador Amy Marcos mihulagway sa suna sa igsuon nga pambubudo lang. Straight to the point. Nga tanig pagtagad sab karon nga buntaga mahigala sa atong pagaban-uban ning atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Og point. sa laing bahin, Vice Presidente Sara Duterte ni angkon sa ka-interview dito sa The Hague, Netherlands nga wala gyud siya planong mutan-aw, maminaw o mabasa sa ikalimang zona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Alang kaniya waste of time o kaskas lang sa oras. Straight to the point. Balita gawa sa nasod ba kaglaan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu gikatakdang mobisita sa Estados Unidos sunod semana og makigtagbo kini kang US President Donald Trump. Straight to the point. Kini taliwa sa nagpadayong gira tali sa Amerika og Israel batok sa Iran. Straight to the point. Kinuguban pang mga eskutaran yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Yeah. Shoot